What's up guys? This is Jordan Chato and welcome back to my channel. As what you've seen in the title, ngayon ay itutur ko kayo sa munting farm namin dito sa Katigbian, and sa payag din namin. Meron kaming payag dito. And then later on, ipapakita ko sa inyo yung mga tanim ni Mami at saka ni Mama at saka ni Papa, at also yung mga adopted brother ko at sister. May mga adopted brother kasi ako at sister dito. So, ginagawa mo! Let's go! So, una ipapakita ko sa inyo yung payag itself. It's small lang, di masyadong malaki, pero it's good na for our family kasi di naman kami big family. So, are you ready? Let's go! Okay, ito yung payag. Small lang na payag. Diyan, may isang adopted brother ako dyan. Tapos, ito yung area. Yan. Then, mga bukong talim. Ni Lolo pa yan. Tapos, sa kabila, bahay ni Uncle Tata. Tapos, mga puno. So, tapos another adopted brother. Tapos, may adopted sister ako. May anak na siya. Hi, adopted sister. Naloko na, wag po, may anak pa po akong papakainin. Yo! Kumusta? Kumusta yung mga pamangkin ko dyan? Si Papa may mga tanim din mga saging, cause I love saging, kaya meron silang tinanim ng ganyan. Tapos tanglad, tanglad for gusto nyo magsabaw. Tapos another saging, tapos mga kamote, then gabi, taro. Yan lang dun sa side na to. Tapos meron kaming stock ng panggatong. If ever wala kaming gas, wala naman talaga kaming gas kasi hindi naman kami gumagamit ng gas dito. Like provincial life lang talaga. Walang mga ano-ano. Basta may ganyan lang. Tapos punta tayo dito. Tell me your father is sabongero without telling me that your father is sabongero. Ganyan. There you are. Dito na sila. Iusas ako na payo sa itap. Ano ba? Kanang kapote? Kanang buto? Nga naman. Kasi yun. Oh, sige. Padol na ko ba? Padol na ko kayo mag... Ari ba pa? Doon. Kung sa'yo ang una madakpan ha, ang kwaon. Ay? Kana? Target locked. Lolo! Why are you fighting over food? Daghan man unta. Pila ra na gani, daghan naman dai sila pa. Pila ra gani ni kabuok pag gani mo dire? Pila ka buok? 4? 5 ka buok? Tapos lang namiso. Pila man ka inaan karon ang namiso?
Katong nato ay kaupat. So, nami. Ang piso ay ni. May piso. Then, hello. Si Jose, si Pedro, ug si Mateo. Pamadaog gani pa kaya nga sa imong mga manok pa kay si Jose, si Pedro, ug si Mateo. Uy! Uy, ako pag-away! Hey! Hey, sisters! Do not fight with each other! Who will win? Sige, para na'y maihaw! Come on! Laban! Mambuang naman at mangguha pa. So dapat mag-away din sila. So kato daog. Ting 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 ting. And the winner is Mare, si Marites. Mga mote na may actually na naman tay ano kas no gitimanan. Tog ada tinuod kay way mo view na to aning di ta mo tukan tinuod. Actually nagtimanan na may una. Kani. Ikaw lang hawin na. Pigo. Kuha. Unta dako no. Kato tong nangukob na ito. May siguro ni Kas. Mura gamay ra. Next. Kapaspas ba ani pagka mga mutiha ay kay makita naman dayon ng kamote look. Ano Kas? Kaya lagi go. Di ka? Kas saan ko no kas? Kayo lang mahina. Ako nagkakamote habang nagbo-vlog. Oh yeah. Yung ang unod ani color violet. So nice. Nice one. Another. Na dito, di ba? This one, cause. Pretty na kaayo. Hindi na lagi na nakaiso dire sabay. Kaya bawal mga gwapa ni. Ako ra ba gwapa to? Boni Jo. Nagtato man kayo. Nag-ano ka ash. Ako ha. Ba? Hi friend. Hi Marites. Marites ang name ani. Kumusta ang pagpangamote diha? Hoy Marites. Marites! Kanon, oy. Mahal ang kamote sa syudad. Nice. Napari ka. Giubot ni. Sa to, Maria Mercedes? Maria Megan. Pagkatasan yan. In short? In short ba? Klasa rin nga na ba? Ati. Ikaduhang lilit. Ikaduhang lilit. Dara. Hi, girl. Hi, everything. Nindot ka kayo tanawon dun ha. Ha? Nindot ang... Dito yung juko, dito yung juko. Uy, ba? Gugmaya man ni siya. Turot na ugma day. Turot na kasi nagamian. Tabon. Nga na, basta mga mute, dapat ibalikan ninyong tabon. Oh yeah. Kani may Oh no. Lighting. Lighting ron. Wow, Wow. Mewa me. wow, nakuha. Uy, Super huge. ano yung mga anak? Ano na rin panihapon? Wala tayo panihapon.
Huge. Yeah. Nice. Okay. Next. Adio lagi mo mangungkop lagi. Ako dito sa suko. I believe yat. Pag may tinanim, may aanihin. Wow, una pa dyan. Hindi ko remember ko itong nag... Wow, dagkuaw eh. Napa oh. Wala di ay. Just kidding. Marites. Wow. Muna-muna sa ni mami ang nagtanong. Salamat, me. Manamig pa nga mote. And Lingkod na me. naglingkod-lingkod na lang may here like that. And it's so nice here. Oh, no, dahil ajud ang syudad og ang bukid. But no, basta din nung mauli din magtanom din unta dapat no magtanom og usa ka plant. Nga na ba? No? Nga na dapat. Ano na lang may magtanom ta og kamatis, lemonsito. No. Lemonsito. Kinsa na ay kailangan ay lemonsito nga seedlings. Limonsito nga bunga, limonsito nga sito. Kung naa may kaila, comment down below within katigbian ra ayo po nang na mga na po na diri dai sa Manila. Saan pagkuha? Hanggang sa katigbian ra no, agat na. Kapag lumingon ka. Yes, agat na. Agata? Si Agata. Agata. Pag lumingin ka, ikaw talaga. Oh. Agata. Nang ano sila nagkuna. Ingani ning kinabuhi sa province, guna-guna lang Pag may time, pag may time. ito ang mga teacher. Yeah, this is the ngani trabaho sa mga maestra basta walay module gigama pa. Kay maguna. Sana all maguna. Ingani na aron na pwede tamnan. Naday ko siya ibabaw sa buntod. Buntod naman ni Mino. Buntod. Di among gibao. Bao ba yung term? Baon. Baol. Gibaol. Background niyo mo. Sige, ano. Dapat na inindot ha. Wait, taro nga kas. Kaya dapat nindot ako ang picture. Background makakas. Ay, background. Hana kaso. Ako na lang. I'll do my own. 1, 2, 3, smile. Oh, grabe. Agata bets na pa ano. 1, 2, 3, smile. Mulingi pod. 1, 2, 3, smile.